Personal lang. Ayo. Nami. Sana. Wait, mau nang ice cream? Dala, baligya dala ay. Dalan ko. Coba yang lain. Sa sila. Welcome to Naga by Mount Inasal. Belts save lives. Humanang mga words there kay English and ilagi tabi kay Kuan. Siya lang gitabi. No. Modern naman. Man, nasa dara ko pa. Church. Wow, naging point trees, B. Wow. Wait, pwede palit na balon. Tidingan sila. Matulog. Dagan tao, B. Camarines. Pantiyon. Tatagagda rin. Ay, pagka. Ari to tong katungas ba diri ang kuan? Mga truck. Wow, kana is diri kadlawan no. Diha rang laay ka. Ay. Diha rang laay gabi ka ni agi pwede naman tulog dito sa Timunan. Una, oo. So to babaw? Oo. Pagtarong di malapas na. Ano na pa jud? Oo. Di na ko ni putlon. Lalo sakyanan. Uy. Ang loko, pag sure dira cool. Guards. Giso. Cuma ay marami. Cuma ni ilang kuan. Entrance. Badis ra. Hey, badis. Saan siya dyan? Long, kan anon. Oh, nindu tayo.
Chevron. Adaw. Andun, may puno yan doon dyan. May iba ni Junel. Kita mo doon. Bata ka. Wala, sa pan. Ano siya sabaw? Ano rin sabaw? Oh, natulog na siya. Ha? Natulog na siya. Ay, patuloy. Ay, anak. Naraw? Eh, uga. Mari cafe dito, oh. Oh, mo siguro nito rin. Lemery. Sa ni SM. Cute. Sa mangan. Ay, lagi. Oh. Extra strong! Matib. Ikaw, eat ka. Kagaling mo kayo dito, ma'am. Kahit may nagtulak lang. Dini mo! Nice. Tuon niya, rabbit house. Oh, rabbit. Habit. Habit house. Rabbit house. Hala, nawa dyan doon, nagbatog ay. Unsa man na, oh. No, sa kanang farm, no, daghan, oh. Apa sa isda? Hmm. Fun. Cheers. Noy, ano to? Ano sa tini? Tungas, guys. That is of the view. Saan na, Jay?
ipakitaan tamo sa ko first mauni ako shell mauni dapat ako ibutang ako bag or everything and napadjud ko hapon para makakover diri so I could have some privacy and ako isuga diri ay and maani maani diri ako tanaw sa TV and tanaw ko guess the emoji guys. Guys, kayo ako. Maano ko ito. Ano ni Papa? Papa, okay na ni siya, Papa? Okay. Dana ka? Manakot lang.